Usa ka lalaki gireklamo sa magtiayng Muslim sa Davao City, human gibutangan kuno niini og karne sa baboy ang ilang mga gamit. Ani report ni Rial Soroche. Mao kini ang video nga kuha sa magtiayong sila Al-Rafi ug Armina Bawari. Human kuno gibasto sa ilang tinuhuan, diyan gipambutangan og karne sa baboy ang ilang mga gamit pang kusina. Lakip na ang ilang suddanan og tubig. Gireklamo mao si Bayani Mercado. Igsoon sa landlady nga gipuy-an sa magtiayon. Yung karne lang ng baboy na napunta sa mga gamit namin, tsaka imbakan namin ng tubig, yun nangyari. So, and na-triggered kasi, especially kasi pinakabawal sa amin yun. Nagalit ako masyado kasi nga may karne ng baboy. Muslim kami, tapos doon pa sa mga imbakan ng tubig na magpe-pray sana kami. Hindi na, whole day talaga nung nangyari, hindi kami nakakain ng maayos. Yung prayer na tubig na kinukuha namin, nag-iimbak pa kami sa baba pa naghahakot kasi nga nilagyan ng karne ng baboy yung imbakan namin ng tubig. Itong sa lababo, anak ko baboy. Bubuhusan ng baboy ba, kay gahugas mong plato. Wala ko limpyuhe. Kanya karon, gibutan nila sa akong pranggana na tubig. Tubig ba na punduhanan ako. Moto, gilabay po na ako sila. Kasuko ang gibati sa Muslim community tungod sa diskriminasyon ug pagbinastos nga gibuhat ni Mercado. Busa, mipatunga na ang National Commission on Muslim Filipinos aron maresolba ang isyu. Ang gusto lamang natin diri sa atong dakbayan, dapat ang pagrespetuhay, no? In fact, bisag grade 1 student, kabalo sila nga ang baboy talaga is strictly prohibited. Haram talaga na sa Muslim. Public apology gikan kang Mercado ang gipangayo sa Muslim community. Mangayo kong pasaylo sa Muslim community o sa mag-asawa. Kauban si Mel Colmenares sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.